Hello guys, welcome back to my channel, Doors G Vlog. Ni ako karon sa hagna na ami ko importante nga tuyo diri. Nya. Nag-vlog lang sa pug ko gamay. Anira sa business area sa hagna Bohol. Ubanin niyo ko guys. Kay bisag init karong panahon na, labi ang inita, magmuni-muni lang tani. Dili di ay sani-sani di ay dili muni-muni. Sani-sani kay labi ang init man. So let's go guys. Shout out sa tanan sa mga channel members, sa mga subscribers. Kung sa wala pa maka-subscribe, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you all. God bless.